Okay, balik kita sa question and answer, mga Ingsoon, mga kaingalaan, no? O atong tubaguna ang katapusan nga duha nga mga pangutana sa atong listahan. Ang una nga pangutana nga atong tubagun ini nga udto mao ni nga giunsa ta pagigugma sa Dios. Okay, murag nalambitan na magyun ato ni sa uban pud nato nga mga gipangutana, pero ako ning gi-separate kay napaka-specific ba nga giunsa or unsa may timailhan nga gigugma kita sa Dios. Okay. Una, ang akong nasabtan na manung nganong makapangutana taani tungod kay ang ato manggupagsabot usahay kun unsa nang gugma sa Dios dili pareha sa pagpadayag sa Ginoo sa pagigugma nato. Halimbawa, kung dunay usa ka bata nga gamay, mga mag-edad og 3-4 anyos, unya udto sa udto ba nga tingpan ni udto, unya giingnan siya sa inahan nga anak, na koy tsokolate nga ihatag nimo, pero kauno sa paniudto ay kauna ning tsokolate inig human na nimo kaog paniudto, usa ka mo kauna ning tsokolate. Unyang bata mingon nga, man, di mo gusto mo kauna ng pag anang kanon sudan, gusto ko tsokolate, kaya lami ng tsokolate, lami ng tsokolate. Imingon ng nanay nga, anak, kanang tsokolate kung kauno na ni mo una, di wala kay gana na mo kaon sa paniudto. Di man ka na ko yung nga di ka pagkakaon, pero kung auna o sa imong paniudto, niya magkakaon din sa tsokolate. Mihilak ang bata, niya mo insisted niya, ma, kung gigugma ko ni mo, kung palangga ko ni mo, pakauna ko ng tsokolate, ma. Mauna kung gusto, di ko gusto ng kanon. Mingon ng nanay nga, dili na ginak, kaya di maayo na ni mga tsokolate na mong kaunon, una sa kanon. Niya, ang bata, nagtantrum na, miyaka na, nagsikad-sikad na, sige nagsinggit nga, ma, di ko ni mo ginigugma. Wag yung ka, di ko mo palangga ka, di ko mo tagaan sa tsokolate. Now, kana nga senaryo, kana nga istorya, ang pangutana ko is, tinuod ba ang giingon sa bata nga wag mapakita o gugma ang inahan? Kinsa mainsakto karon sa pagpadayag ang pagigugma? Ang bata ba sa iyang paghangop na tungod kay wag ihatag iyang gusto? Wag ihatag ang tsokolate ngayong gusto mo nang mayon siya nga wag ko gigugma sa akong inahan. O sa'yo bang inahan nga wag ihatag niya ang tsokolate? Now, kung ato nang i-reflect sa atong mga kaugalingon, pariha kita sa bata. Tungod kay, naiusahay nga, abi na to, kung wag ihimo sa Ginoo sa itong kinabuhi o nahimbawa natin Panginang Lanon, o niya, wa matubag sa Ginoo, wa hiyatag sa Ginoo, natagiampo niya, wa matubag sa Ginoo, o natin mahigumas niya na buhay, nga nagka-problema. Unya ato dayon i-reflect sa Ginoo nga, Lord, kung tinuog ka na higugman ako, unta wa makasakit akong anak, unta wa maka-problema akong pamilya, unta maayo lang kayong tangan na mo. Di ganyan mo kami gihigugma, kaya wa makamupro, magpakita na gihigugman minimo sa among kayong tangan garon. So, ang akong buting nun is that na ay mga atong paghangup ni kalibutan na atong natanaw o atong gina-reflect na maupo na ang pagdeal sa Ginoo na to, di na mao ang pagtanaw na to ini. Kaya ang paghigugma sa Ginoo ka na to, divine nga paghigugma. Nakita niya kung sa lingtunganay sa tanan. Pareha kita sa bata na di kita kakita sa tanan. So, muna nga kini nga pamutana, huwag iunsa kita sa pagigugma sa Ginoo. Gigugma kita sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagdeal na to. Pero kung naa may mga nahitabo sa itong kinabuhi nga murag dili, dili pleasant ba, nakasakit kita, nang problema kita, or giakusa kita sa kasalanan, wa kita na yung mga nangasulod kita sa atong kahintangan karon, makaingon ba tanga wa magprubar ang Ginoo sa pagigugma nato? Okay? So, kana nga pangunahuna, mura kag ang tao
gatanaw sa iyang perspective paingon sa Dios. Pero lahi kung gikan ka sa Dios magtanaw sa iyang perspective paingon sa tao, sumala siyang pulong. Kaya nga naman, kining atong kahimtangan sa kalibutan karon nga imperfect, no? Daghang kasalanan, daghang mga butang nga nahitabo sa itong ginabuhi nga tungod sa imperfection sa tao, tungod sa kasalanan sa tao, tungod kay ang diablo na ang Satanas gamhanan nga naga-impluensya sa mga tao, nagka-problema kita. Pero sa tanan ini nga nahitabo, di na to kalimtan nga ang Ginoo nagpakita sa iyong pag-iugma na to, nga siya mismo willing man mo suffer, willing man mag-antos sa pag-antos nga di man taong ngayon siya mo antos, kaya di man siya makasalanan pero siya may nag-antos para na to. So yun sana pagpadayag sa pag-iugma sa Diyos ka na to. Masumarize ni sa gihimo ni Kristo Jesus sa cross. Tungod kay higugman kita sa Dios, gipada sa Ginoong Amahan, si Ginoong Hesus Kristo, aron magpakamatay sa ato dito sa cross. What na ilaing pinaka-best nga pureba nga gihugman kita sa Ginoo, nga si Kristo gipada sa Ginoong Amahan pa din niya, gisilutan siya sa iyang kaugalingong Amahan, puli ka na ito. Makaingon kita nga, o gihugman kita sa Ginoo, unta, wa na lang niya tuguti si Satanas unta nga maghari ng kalibutan na o mag-aron dito, wate pag-antos. Gipigutan niya, mura man lang yun nga, realidad na nga naatay mga suffering na may mga pag-antos. Pero di po na ito kalintan nga tungod kay kaseryoso di ay ang kasalanan, kaseryoso di ay nga ang resulta sa kasalanan, kamatayon, pag-antos ni sa kalibutan, si Kristo mismo ming identify ba, nagpakigbahin sa atong mga pag-antos. Okay? Wa na siya nang yudpos ito sa langit, ang Ginoong Amahan, nga bahala ka mo di sa kalibutan. Silutan ko ka mo. Pakita niya yung pag-ibukan na ito nga, yes, silutan ko ang kasalanan, pero mahal ko ang mga tao, dili ko gusto na makapa-impyerno sila, makaangkon sila o na malaglag sa impyerno. Ang akong anak mo, ihatag ka niya para mo bayad sa ilang tanan ng kasalanan. So, mabalik yung kita sa gihimo ni Kristo Jesus sa cross na mao'y pinaka best wanailain na pureba sa iyong pag-ibukan na ito. So, mauna na ang makita na ito sa Biblia, no? Ingon na yun sa Roma 5:8 nga, samtang makasasala kita, namatay si Kristo para ka na ito. Imagine that, no? Makasalanan kita, di kita ngayon. Pero namatay si Kristo para ka na ito. Dili si Kristo namatay para sa mga tao na maayo. Namatay si Kristo para sa mga makasalanan parihan na ito, no? So, I hope nga nakatubag ng sa iyong pangutana na giunsa kita pag-iguma sa Diyos. Okay? Oh, so, mo introduce na sa katapusan ng pangutana na mo ng kini nga pangutana nganong kailangan man nga mag-antos ang akong iksoon na siya sa hospital karon gusto lang nako masamtan. Pangutana ni Limbuhan, no? Inatunta nga pila namin ni kasimana nga pangutana na nakagawas na ng imong igsoon yan sa ospital. Dili na ng imong igsoon mo nagaantos ng daghang mga igsoon na nagaantos sa ako ganing first degree kasin sa Tagum, Giputlan o Tiil na itong isang simana. Taon lagi, may wala man among gitabangan ng mga paryente nga nung magyud na ang iyong pag-antos, no? Atong mga inigumas kinabuhi anak, mga kaila na to, mga amigo na to, mga higala na to magigit at pag-antos. Okay,
una ako ma tubag ani unang rason tungod kay kita nga mga tawo nahalambigit kita sa pagpakig-away sa Ginoo ug sa gahom sa diablo ang umbot na laktod mga nga rason. Ang unang rason is ang presensya sa diablo. Okay? Na subject kita sa presensya sa diablo. Now, sa Biblia, ang unang mga libro nga gisulat o sa 66 ka libro sa Biblia, no? Kaya ang Biblia, 66 books. Hinises hangtod sa pinadayag. Na ay mga pangunahuna na ang unang Biblia nga o unang libro nga gisuwat sa Biblia mahimo nga ang libro sa Hinises o ang libro sa Job. Okay? The book of Genesis na nabigay sa Job. Muna pinakadugay ang mga libro. Now, mahimo nga ang Job. So, kanang libro sa Job, gi-introduce kita sa karakter ni Job. Si Job, gipanghambog sa Ginoo sa kay Satanas. Si Satanas, may panahon nga nagpakig-istorya sa Ginoo dito sa langit. Ingon ang Ginoo sa kay Satanas nga, imo ba nakita ang akong anak na si Job? Akong alagad nga si Job? Nga way pinakabalaan, pinakamaayo, pinakamatinumanon, na tao sa kalibutan, gawas ka niya, ipanghambog siya. Okay? Kaya kung ipanghambog ka niya sa Ginoo, ang tao si ipanghambog sa Ginoo, buting nun, nga di yun namang sayop ang pagpahambog sa Ginoo. Kung ako maghambog sa akong anak, ako umayo ng akong anak, mahimong makasayop ako. No? Eh, di ko sigurado sa himuon niya sunod adlaw. Pero ang Ginoo ka nakakita man sa unahan, iyang ipanghambog na si Job. Nga si Job, di yun magkalipat, di yun mag-deny sa iya. Si Satanas naman, diha sa Job 1, versikulo 9 hangtod sa 12 sa istorya, ingon niya ni Satanas sa Ginoo nga, imo man na siyang ipanalanginan. Tagaaman mo siya panalangin. Natural, kung panalanginan mo ang tao, mubalos ni mo kayo, matinumanon sa imo, pero kuhaon mo ng tanan nga panalangin, kuhaon mo ng kural nga imong gi putiktahan siya, di ko siya mahilamtan, tumluhon ka na niya. So, yun siya ingon sa Ginoo, okay, deal. Pwede mo siyang hilamtan, pero ayaw lagpat siya. So, sa atong istorya, mabasa, sakit yun siya ni Satanas umaayo, no? Kay gawas na nawa ang tanan niya katigayunan, namatay iyang mga anak, itagaan pag siya sakit, pigsa, gikan sa ulo, hangtod sa ulo, sa lapa-lapa. Kay ingon yun ni Satanas nga, kung ang tao mag-antos, mo-deny yun sa Ginoo, tungod kay ang tao nag-apas lang sa panalangin sa Diyos. Karon po na'y panalangin, tumluhon ng Diyos ni Job. Mauna'y teorya ni Satanas. Pero sa atong makuha nga istorya, makuha sa istorya, si Job wagin mapakasala sa Ginoo. Nasa panahon yung murang natintar siya nga mo question sa Ginoo. Pero sa lintunganay, nagpabiling din siyang tatag sa iyang pagtuo. So, maunang usa sa mga rason nga ang realidad na kita sa cosmic war, na kita sa natunga kita sa batok ni Satanas sa Ginoo. Okay? Ikaduha, tungod kay nakasala si Adan o si Eva, ang kamatayon misulod sa kalibutan. Sa istorya sa Hinesis, di ba ingon sa Ginoo, Adan, magkakaon ka mo sa tanang bunga din sa garden. Ayaw lang yung kauna ng bunga na sa kahoy na sa tunga. Kay panahon ganing ngayon yung kauno na, mamatay ka mo. Mamatay ka, huwag mo ng kaunon. Okay? So, grasya gito sa Ginoo ang gihatag ni Adan. Kay wa niya gibaliktad ba? Huwag ingo ng Ginoo nga, okay Adan, makakaon na ka sa kakahoy, ang tanan di na ni mo makaon. Lisod kayo na sundon, umauna.
kay mo ta nga Ginoo fair gyud ang Ginoo kay usaray gyud dili sa libong nga mga prutas. So gihimo mo ng Ginoo ang Ginoo ang tawo nga may kaugalingon nga kabubuton. Choice ba kay gusto mangud sa tawo aw sa Ginoo nga mualagad kita sa iya sa pagigugma. Kaya mangud pag alagad sa pagigugma. Nagkinahanglan na nga mo exercise kita og pagpili, di ba? Oh. Kung walay choice, di ta kay balungan gipili bigud kita sa Ginoo. Oh, gipili ba na nato ang Ginoo, di ba? So gi-allow sa Ginoo nga dito si Satanas na magtintar kay iba aron po ma-exercise ang kabubuton sa iyang gihimo nga tawo ato nga panahon. Kung sa laktod nga istorya, nagkasala sila, nag-rebelding, gay. Lapas nila ang sugo sa Ginoo. Now, karon, di sila namatay nga physically nga na bulagta na sa dito, kaya nabuhi pa man siya Adan og mga 900 plus years. Pero ipapahawa sila sa garden, kaya katong kamatayon nga ingon dito, dili na nga physical nga kamatayon ang ilang guman, kundi spiritual nga kamatayon na mahimulag sila sa Ginoo. Kanang kamatayon nga resulta sa papakasala niya dan o ni iba. Ingon pa sa Roma 5:12, tungod sa papakasala sa usa ka tawo, ang kamatayon nag-abot sa tanan nga tawo ninis kalibutan. Now, unsa man ang kamatayon? Ang kamatayon is a process of decay. Okay? Mao na mag-antos kita kay curse ni sa Ginoo, murabag resulta kini sa papakasala ni Adan ug Eva na sunod nato. Ibang ingon na sa Ginoo sa kay Adan sa Genesis kapitulo 3:17 curse is the ground, ingon pa sa Ginoo sa iya. Karon kay nakasala ka, ang ground curse. Unya sa bersikulo 18, ang tunok o mga sampinit maunay mo dangat sa imo. Anang rosas yung sa una, na itunok ka ng mga tahom ng mga tanong sa una, why mga tunok? Pero tungod sa pagkasala sa tao, na curse ang kalibutan. Yung sa bersikulo 19, sa imong pagpasingot, kinahanglan makakaon ka. So, ingon sa Ginoo nga, gikan ka sa abog ka mubalik. Muna gitawan na ito nga process of decay. Mauni nga, sa Biblia, may mga giingon si Pablo nga kining atong lawas more jars of clay, kanang tibod nga or banga nga yutanon. Ang may panahon nga mo crack ba sa nagakatigulang ang tawo, nagakaluya, no, namuguwa na ng mga sakit, no. Mayroon sila nga life begins at 40, kaya naman pag-abot sa 40, 30 ng magdaghan ng sakit, namabot. No? So, kining kinabuhi na ito, gikan ta sa bata, maabot kita edad o 20, ligon pa ta, pwede pa ta magduwag basketball, maligo, mapay panuhot. Pero maabot na ganing 30, 40, nanda na magguwa na ng panuhot, di na magguwa ng mga resulta sa atong kaluyahon, sa atong lawas. Part ni sa curse sa pagpakasala, no? So, mao nang masakit, no? Ganang imong isuon, Brad, nagkasakit, part yun, ano? May mga tao, mga ligon sila o lawas nun nga panginabuhi, no, dugay sila masakit. Wa sila problema sa high blood, diabetes, cholesterol. Ang akong apuhan nga sa nanay ko nga side, namatay siya 103 anyos. Taas og edad. Pero namatay pa gihapon. Di bali nga kung taas og edad o nubo nga edad, ang tawag yun, maabot yun nga, malfunction na iyang organ, ang iyang lawas. Part of decay na. Muna nga nag-alisod kita, di ba? Muna nga kung sa akong edad karon, no? Hindi na ko ka na magbantay na sa pagkaon kay
realistic kita na resulta kini sa curse, sa fall, sa papakasala sa tao. Okay, so mao na mag-suffer kita. So mao na nga realistic kita nung maabot nito, maidadan kita, mag-realistic na kita, nagkakaluya na atong lawas. Mao na nag-suffer kita, no? Okay. And then, isa pa yun sa inungdan nga nag-suffer kita ning kalibutan na. Tungod kaya naan kita ning pagpakasalan niya dan o di iba, di lang ang tao ang nakaangkon o curse, kundi ang tibuok ng kalibutan. Kining atong creation, kining kalibutan sa, kining atong kalibutan karon under na sa curse. No? Ingon pa sa Roma 8 nga nag-agulo ini nga kalibutan for God's redemption. Nag-agulo ini nga kalibutan nga mahatagan o pagbag-o sa Ginoo, God's redemption. Kani bitong atong mga like example, kung may sunog, okay, kung may pollution, kung may mga like example kining COVID-19, daghang mamingon ini ka imbinto ni sa tao tungod sa resulta sa pagkaabusado sa tao nga mukaon o mga di intay ang ngayon ikapakano, no? Mga ang kabug gi sabaw kanang mga pag-abusar sa atong kinaiyahan mo resulta po sa tao. Mao na nga kung giabusahan na to ang mga atong kinaiyahan, pamutol na to mga kahoy, sumagbaha, resulta ka na put sa pagpakasala sa tao, di ba? Tungod kay giabusahan niya ang kinaiyahan, di ba? Tungod na sa kasakim sa tao ka ng mga mina, for example. Tungod lang yun sa kwarta, sa kanang kasakim sa tao, ning mga investor, mga multinational nga buong kwarta kunuhay, aron kwao ng mina, inyawa sila magunahuna nga ang mga tao nga nagasalig sa suba, salig sa umahan, nagasalig sa dagat o papangisda. Mercury to added to, mahilo na ang mga tao, nagkasakit na, kung sa mga sakit nga cancer, no? Resulta kini sa curse sa atong kinaiyahan. No? Halimbawa, mga natural nga mga kalamidad, kita diha sa Pilipinas. Kung nagpuyo ka diha sa Eastern Visayas, Samar, Leyte, Bicol area, mag-suffer ka yun, kay balo ka nga daanan na, agianan na og bagyo, di ba? Muna nga uban, nung saka di na kumupuyo din higit, bagyo, agianan og bagyo. Di po na maingon nga kung naaka diha sa Mindanao, nga di po ng bagyo, kaya napoy miagi nga bagyo. No? Pero dili gyud pareha dito, dapit sa Samar o sa Bicol area nga mag-inaagianan sa bagyo. So, realidad na nga kung naaka ng dapita, may panahon yun nga magubay mong balay, no? O naapoy mga lugar sa Pilipinas nga may earthquake fault, di ba? Kung naaka ng dapita, may panahon yun nga mo abot ang linog, di na tamatinga na mag-suffer ang tao, di ba? O, kung kilig ka sa Mayon, o kilig ka sa Mount Canlaon, kilig ka sa Mount Tibok-Ibok, kumubuto na, mag-suffer ang tao. Kaya yung mga natural nga mga calamities, gihimo man sa tao o gi-allow man sa Ginoo, nakahatag na mag-suffering na to. Okay? Unya, laing po yun nga rason na kung nakita is tungod kay gihimo kita sa Ginoo nga sa kanya, sa iyang imahin, no? We are created in the image of God. Naatay kaugaling yung kabubuton. So balikan ko, may tulo ka bahagi sa taong gitawag kita nga persona. Okay? Intellect, emotion, and will. Okay? Pag-una-una, pagbati, o kabubuton. Okay? Tungod kay gihimo kita sa imahin sa Ginoo. Okay? Kanang kabubuton sa tao, usa ka na ka bahagi sa tao nga nakadiferensya nato sa mananap. Ang mananap, wa may kabubuton, instincts man ang sila, no? Instincts. Naa sila'y pangunauna, pero wa sila'y kabubuton.
So, mo na nakahimo na ito nga unique as in the image of God. O, gitagaan po ng respeto sa Ginoo kung sa itong mga pagpili. Now, makahimo kita sa itong pagpili, pero kung unsa ang resulta sa itong pagpili, what a choice. Kanang gitawag na itong konsekwensya ba? Okay? Mahimo na ito itong gusto, pero we cannot choose what will be the consequences. Di ba? Halimbawa ha, halimbawa. Halimbawa lang ko ini kay pirwa ni personal. Halimbawa lang ni, for example, sa una kung manigarilyo ka o take a drugs, okay? Kung nag-take a drugs, sa gamay pa, ang edad yung pag-disisahin, sige na kag-take drugs. Okay? Unsa may mitabo sa imong lawas, anak? Okay? Tawag nga drug addict. Okay? Kung ma-addict na sa imong kuwang gana, no? Hindi na kaganahan mo kaon, hindi na kaganahan mo, okay? Na, kuwan ba? Na, napiktuhan na yung sistema sa imong lawas. Unsa may mitabo? Mahimo nga ang imong pangunan na imong brain na yung mga bahin sa imong brain na namatay na mga cells na. Di, dali lang makalimot. Di nakakahinundog. No? May gi-counsel ko na gigikan sa Olongga po, no, nga gusto nga siya magpastor. Nga to sa Leyte, aron magpastor. Ipapauli na yung taon kay drug addict man sa una. Ingon niya nga, pastor, kung magbasa ko, di na ko ka-memorya. Basa ko ano 5 minutes di na ko kinumdum unsa to akong gibasa kay na daot akong utok sa drugs sa drugas. Okay, gipasaylo na siya sa Ginoo kay nakristohano naman siya, nagdawat naman siya sa Ginoo, sincere siya nang pagistorya gani nagluha siya nga magistorya sa ako kay sincere gyud siya nga gusto siya magpastor, pero mao lang na problema di na siya ka memorya. Di na matinir siya ang utok kay naibahin siya ang utok na napiktuhan siya ang pagka-drug addict sa una. Now what I mean is, God can forgive, pero ang konsekwensya sa atong pagpili, dili na mawa. No? Kung pala inom ka sa una, niya naka-ulcer ka, hindi ka inom, di na ka alcohol na dependent. Pero ka ng ulcer, napag-iapon sa imong gibati. No? Mahimo nga di maayo. Now, abi ninyo, ang Ginoo, grasya usahay. Grasya yun. Kaya nga, no? May mga tao nga abusado, pero wa naka-agi o konsekwensya nga moingon sila bitaw nga, sige, mag-inom, pero wama ko masakit. Kana si kuan, silinga na mo, wala mo inom, mao mo na yung cancer. Manong, sige, nag-inom. Wa siya kay balong ay gigrasyahan na siya sa Ginoo. Dili na naghimon niya nga mas maayos siya sa tao nga wa nagkasakit. Gigrasyahan na siya sa Ginoo. O for example, miagi ang bagyo, ang imong silingan natumbay ang balay, ang imong balay wala ang natumba. Makaingon ka ba nga, uy, kuan gyud ko sa Ginoo, kapit gyud ko sa Ginoo, kay wa matguba among bahin, iyan ang bahin na guba. Duol gyud ko sa Ginoo. No. Di na nakahimo nimo nga mas maayo ka sa imong silingan kay wa naguba imong balay. Gigrasyahan lang gyud ka sa Ginoo. Grasya, unmerited pa nga pabor. Pabor lang yun ang gihatag sa Ginoo sa imong nga di kaangayan nung ta makadawat. Di ta ngayon makadawat. So, di na ito makumpir na ito paglingon sa uban. So, akong ingon din he is that kitang tanan, makasasa kita sa tumangan sa Ginoo, may maayo sa ato. Okay? Nagpadayo na kita sa grasya sa Ginoo. Naa kita yung mga pagpili sa ginabuhi na ito nga usahay, wala na ito Ginoo na sa gamay pa kita, tungod kay wala nakagiya na ito, wala nakatambag na ito. Mauna nga nag-suffer kita sa itong consequences, mga taka-eskwila. Pa-eskwilaan ito sa itong niliganan. Namiyabas man noon, no? Oh. So, mao nang resulta karon na wala trabaho, na resulta kita sa dili maayo nga trabaho. Niya mo to na itong pawak kita sa mga resulta sa atong mga choices mo nang nag-suffer kita, no? So, di na to na i-blame sa Ginoo. Okay, usahin natong pagpili.
ato bitaw ng kogalingon nga hinimuan. O, naputay mga example ko sa kay kasa sa bus, na disgrasya ang bus. Tungod kay hubog di ang driver. Gitugot na sa Ginoo mo na inyong atong kalibutan, imperfect nga kalibutan, may tabo ang ato ng nga bantayan nga na ready kita, no? Sa katapusan nga akong isulti ninyo ni bahan sa kaluwat o pag-antos na to. Although makita na to ni nga dili kita makaikyas, murabag, hindi nyo ito makaikyas nga mutabot ng pag-antos, no? Kaya mabot mong yun ang panahon nga makasakit ta. Mabot mong yun ang panahon nga magluya ta, no? Otherwise, di ta mamatay kung di ta matagoy ng sakit o di ta magkaluya, no? Mabot mong yun ang mga kasubo, mga pag-antos. Di lang ta kabalo kanusa. But, matabog yun na. Pero ang ato na yun nga murag consolation, murag makahatag kahupay nato ang mayong balita. Okay? Ang gihimo ni Kristo Jesus sa cross. Pareha ba to sa usa ka inahan nga nagkumpling? Kumpling sa Ginoo nga. Ingon niya sa Ginoo, Ginoo, ngano man gitugutan manimo nga nga akong bugtong nga anak? Gipatay pa yun sa iyong bana? Giabusahan sa iyong bana nga kaya bawa man ka nga, palangga gito na ako nga anak. Wa man gito siya maghimo o kasalanan sa iyang bana. Anong man yun nga gito, gut man yun nga abusahan siya sa iyang bana nga, hangtod nga nung ipatay sa iyang bana. Ikuha man mo siya Ginoo nga, diin man ka sa panahon nga namatay ang akong anak. So, gisulti niya na sa iyang pastor, ginglan siya sa pastor nga nanay. Kanang imong pangutana, siguro to bago na sa Ginoo nga pagkamatay sa imong anak nag-antos ka, wa man kumubalhin, wa man kumusibog sa akong gilingkuran nga trono samtang ang akong anak ko sa gilansang sa cross. Okay. So ang tanang nga kasakit na to mga pag-antos ni sa kalibutan, may unta nga Ginoo, diin ka man sa nag-antos ko, nag-antos ang mong pamilya ng anak. Ang Ginoo, wa man mubalhin sa iyong trono samtang nakita niya ang iyong anak gagilansang sa cross. So balik yung kita sa cross. Kung gaantos kita karon, grabe pag yun ang giagian po sa Ginoo niya. Iya din na batyagan na batian pong atong mga nagian kay sobra pa manggani ang iyang na iyang gihimo sa iyong anak o na iguuman sa iyong anak. Mato nga si Kristo dito sa cross. Usa sa mangingon niya dito nga sa Diyos ko. Duan na si mangingon nga amahan ko. Kundi, Diyos ko. Nga nung gibiyaan mo ni mo ako? Murag maantos pa ni Kristo siguro ang physical nga pag-antos niya sa cross. Pero kanang giabandonar siya sa iyang kaulimong amahan? Kanang gisalikway siya sa iyang kaulimong amahan? Kanang gitanaw siya sa iyong amahan na sala siya. Kaya mo nagingon sa 2 Corinthians 5.21. Pagtanaw sa noong amahan sa sala, silutan. Kaya kung pagtanaw sa amahan sa iya anak, di man magmakuli, surong amahan magsilot sa iyong anak, di ba? Pero pagtanaw sa amahan sa iya dito, kasalanan siya na. Muna iyang isilutan. Ang tanan nga kapungot, muna nagingon sa Biblia, ang kapungot sa Diyos na iaguman sa kay Ginoong Jesu Kristo. Na-imagine, kapungot sa Diyos. Kung kita ganin mapungot, sa iluwi atong anak, kung mapungot kita, kapungot sa Diyos na iaguman ni Kristo para to na to. So, ang solusyon lang yun nga, mahatagan ng alibyo ang atong mga pangutana na nganong mag-antos man ang tao, balik yung kita sa cross. Inotuntak nga, kini nakahatag na to mga realistic nga panghuna-una, nga ano nga may pag-antos din sa kalibutan, o malibiho kita nga si Kristo gani, nag-antos sa cross. Gagian gini niya. Kaya mauni ka seryoso ang kasalanan sa tao, muna nga di na to bitaw nga i-take for granted ang kasalanan, no, nga ato bengon sa nga,
ay gahimo man ang tanan anak. Normal ra man na. Ang kasalanan mo ra bag normal na. Di pa kamatyan ni Ginoong Kristo na kung yun anak ba na ka simple lang. Seryoso na bagay tungod kay ang Diyos mismo na naog din sa kalibutan aron magpakamatyan niya, bayaran niya itong kasalanan. That's how serious. Kung sa kaseryoso ang kasalanan, na seryoso po yung gihimo sa pagbayad sa itong kasalanan. Natunta na, natubag gini sa itong mga pangutana. O, nagang salamat yun sa inyong tanan. Tagaan pa tao, daghan pa nga, dugang pa nga kagutom o kauhaw sa iyong pulong. No? So, din yan kukutob o nagang salamat.